Matay, bilib kay kung nimo gyud ba. Oy, oy, oy! Iti kong bathala. Layo am ni balay ni Mang Snoop, oy. Burag siya magidening ga focus niya oh. At tuon ba kay basing mula ka unya ba? Mang Snoop! Mang Snoop! Mang Snoop! Mang Snoop! Ay kagago! Di man noon di katambalan! Mang Snoop! Kaning kuan ba? Kabalo ko sa imong tuyo. Unsa man daw be? Magpatambal ka. Kabalo lagi ka? Ikaw biyataw nagbayra ng kawatag manok. Tagana lagi nimo. Kuyog biyata to. Lingkod rin dong. Plastare, kaya itong tambalan. Matay to silingan na mo Mang Snoop. Matay na ulihan may gyud nga human ka patambal diri sa imuha. Matay bilib kay kung nimo gyud ba. Oy oy oy. Wa man ilabot. Unsa gyud problema ng tiil nimo? Yaswat na, swat. Hoy! Yaswat ba? Taysa. Murag power up ako naliso ah. Kaning kuan lagi Mang Snoop. Akong tiil ba gagmay kaglikang. Anong gagmay maglikang? Bugat guro kag itlog. Dili oy, buyag. Tambali na lang guni akong kuan Snoop. Kuyog beta sa kalihukan sa una. Kana lagi imong kakiat. Isagulan pagkatanga. Resulta ng gaba-gaba. Tarawat na bataan kami. Pero sige lang, maulian lagi na ron. Biniti kong bathala. Tumbalik kining til sa batang nga batal. Inaot maulian ning til sa kawatal. Nasige na. Aisyah kay namyat. Kana okay na. Adin lang kapoy sagit. Okay na ako tiil. Okay na imong tiil. Ayaw ka bala ka. Dagko na kay kagtikang. Naramang Snoop oh. Ayaw dira ibutang ba? Am din ako na ibutang. Ibin na diya. Ay dili na ako aning galon Mang Snoop. Salamat Mang Snoop. Mang Snoop, salamat Mang Snoop. Matay ginoon gid dagko na gid kong tikang ani. 2 hours later. Latoy. Oh, mana ako sa kagumahan. Mo na nimong giingon diri nga gaso, gapukos. Sige kay mudayon sa ko. Mang Snoop. Oh, hiwi. Lugar na kang gipaabot. Yatards. Tagnaan man. Dala lingkod. Kaya itong orasyonan. Kumusta imong kumate? Nahiwi lagi akong liog. Ay, mali. Abi na akong wakay ligo. Wait sa, ayaw sila akong bangs. Bangs man? Sos, liog. Sa'yo naman ay kayo na. Lah, nulian man ko. See? 150. Og shoutout ita mga gaw kay Gisa Dimurka, Gigi Ogdamina, Marvin Jorpo og Yangka Maglangit. Ayaw gaw. Og shoutout po di ay kang Francis G. Agbanlog, Yulita Agbanlog, Micron Pandi og Kamama Family. Agaw! Og shoutout po rin kay ako si Makoy, Jimal Dakang, kay Jamil,
Og daghang salamat sa makanunayan yung suporta. Og ayaw kalimot follow sa among Facebook page, subscribe sa among YouTube channel. Og daghang salamat sa makanunayan yung suporta.